kagwapo oh. Hello mga bay, na ako ibisita second batch. Mga kasilinganan sa amo ang dakbayan sa Dumingag. Dera. Ready na Oh, dera. Nara sila second batch. Lang kaan pa lang. Dali lang mo ko Andre pani ato rin. Ang asawa ni mo rin. Pani ah. Second batch mga bay, mga silingan na mo ni sila no dito sa Manlabay. Dumingag Zamboanga del Sur. Dara. Oh, mga anak ni Mama Almeida. Abakita. Usa ka barangay. Buyag. Oh. Hala no? Wala na bago inyong mga dagway. Ato ang mga dagway. Ay, karagin na bago ta kay nagpapa kag samo. Purya buyag. Wapay sweldo. Sige, gaano mo diha? Ayun na nag-ikuan diha. Mariloy. Ayun na ipanis pa. Dalawan kaya kung sangay ug kuan no? Kining camera. Lights, camera, action. Oh, sige, dara namba kasi naghukat pa. Kung na ako kaon re kay. Oh. Ang bakasya kilala na ako. Sige, maghukad na mo diha. Napay daghan yan natay fruit salad sa kuan. Sige, magsugod na mo tag mga G mga bay. Kanina akong bisita karon, ilahang inahan, igsuon sa inahan sa akong uyab. Dayon kaning silingan gid namo ni sila dito sa amo ang lugar jud sa among lugar. Mga kababata, mao ni sila kuyog nako sa una mga bay kadto bitaw. Manglabang mi sa hanging bridge nga uyugon. Kisay tig-uyog niyo sa una, Margie, mo no? Wala magkamang jud mi ato hanging bridge kay piting hadluka kisay tig-uyog. Ya kaming grupuha manguli nga magbaklay gyud. Baklay mi gikan sa lungsod paingon sa amo ang bukid. Oh, kani sila magrupuha mga bay mo ni ako mga classmates sa kuan baklay group. Oh. Classmates sa Basakan, sa Dalan nga Kalibunan, sa Dinaganay mga bilin ang chinilas kay magabinan nami lagi. Magabinan nami mga bilin ang chinilas. Dara, kani mga silingan. Ito ba meron? Si Rini ang si Benji, kini sila may gagmay pa no sa una nga nagkuanta. Kami man ni ulan ni Lando. Kami ni Jubilin, ni Marites. Sila po ni Bibing, sila Margie, o si Tikay. Kami ni Si kamo ni Tikay. Oo, mo lagi to. magulang. Oh, ni Lando. Imo Oh, sila mo yung mga first batch, second batch niya, third batch mi. Oh, yung mga pisot kay mi sa una. Hanto ng pisot gihapon. Ay nagsukat. Mo na ron. Sige, nya asa na kalibot ang taon ay. Sinsahay na gid among mansion bibing kyuta kayo. Kuha ito. Asa may kuanto na. Sige. Ya, mao to mga bayat inhi lang kutob akong pagpangagji ron ha. Salamat kay sa pag-anhi. Dara, abi na kog dimo dayon. Asa to ara ang kuan. Sani? First lady. First lady of Lapu-Lapu City. Kuan sabi Benji. Oh, ya. Akong uyab dai mga bay. Hay, kadlok. Kuan lang kanang slight lang ang sa akong uyab ba kay. Kuan man na siya pang di man na siya pang kuan, charot. Pakalitan lang. Kuya, wilas kami na.